Article 3, Section 4 in the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita. Interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug de prinsipyo nga mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Ug karon, aniya ang inyong anchorman. Samtang sa pikas bahin patay lawas sa 15 anyos nga babae. Napalgang hubo diha sa kasagbutan sa may barangay Gairan, Dakbayan sa Bugo. Straight to the point. Ako ni mahigala nga matawag na tong sundo na to nga mga balita mga kaigalaan. Naon sang hitabuan nga kining 15 anyos matud pa mahigala. Ang biktima na ila kini nga si Janelle Micaela Ruyos. Nitambong pa og parte dito sa lungsod sa Medellin. O wa na kini makareply sa text sa iyang kauban sa dihang na mauli na sila. Straight to the point. Ato ni pagtagad lubutaga mga higala sa atong pagbanuban sa atong tulumanon, inyong tulumanon. Straight to the point. Kabata pa ba yung taong 15 anyos nga namang nahitabo mga taon ni mga higala dito na sa kasagbutan nakitaan mga suking tigpaminaw. Straight to the point. Ini uguban pang mga eskwelanan yung mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo o sa 93.9 IFM o mahigala 41 kaadlaw na lang Pasko na. Ang hiling ng RMN, Pasko na di pagpalain. Ang hiling ng RMN, Pasko na di pagpalain. Sa mapayapang Pasko ng bawat Pilipino, RMN ang kasama mo. Okay, good morning. Ato pagtagad mahigala kini atong dugang mga hisgutanan karon nga buntaga. Atong kaon ang report mahigala karon ni Rajuman Paul Lauro. Walang sawang naglilingkod at maghahandog. Nini mga orasa mga sukid di paminaw. Kini 15 anyos nga napalgang patay dito sa kasagbutan sa Barangay Gairan. Naaraba ko yung mga estudyante ng Barangay Gairan sa Cebu Normal University. Di pagpalain. Sa maning lugar, sa maning kanang kuan mo suito si name sa Quiñones ani. Ya suito kay ni kasamang ni Muel. Di pagpalain. Sa maning mga baryo, mingaw ning baryo ha, o sa maning lugar ngano man ni. Kana may gilabay nga patay nga lawas. Ato ni pagtagad mga sukid di paminaw niya unsa man ni namalik na ning mga kuan ron kini nani nga mga manghihimog mga krimen ni nani. O naa man ni sa una may galaw sa man ni karon na ba ang bagong PNP chief Indekin? Mingon na ba ang bagong PNP chief mga higala? No more kill. PNP chief vows. Sa mapayapang Wala na ko to sa una nga patay. Wala na, di na ko na inana. RMN. Doon na sa ilaing pamaagi mga higalas pagsulbad sa krimen. Ato sa i-check may higala kumpletong detalye sa report kasama mo sa balita Radyo Man na Paul Lauro. DYHP RMN Report. Tumbugo Police Station, Radyo Manatron Aeropil, wa pa'y person of interest, wa pa sila natumbok nga responsable nga nihimo sa pagpatay o posibleng paglugos nining usa ka 15 anyos nga babaeng tumboy. Tumboy ni Radyo Manatron Aeropil, kini si Janelle Micaela Pinadhan Royos, 15 anyos, taga Purok Rosal 1 ni sa Barangay Gairan, Bugo City, Cebu. Mga pasado alas 3 gahapon sa hapon, nakita ni siya sa usa ka mulupyo kini si Grinda Ortiga Barte, 47 anyos, nga nagpasabsab sa iyang kanding diha sa may kalibunan nga bahin. Mao ni nakakita sa hubok nga patayng lawas nining maog nga 15 anyos nga babaeng tumboy. O niya, sigon sa ato nga gihimong nga follow-up karong buntag ni Police Corporal Robert Habo-Habo sa Bugo City Police,
padayon karon nga nagkuha pa sila mga CCTV footage kay ang crime scene Radyo Man Attorney Ropil why CCTV nga naduol-duol. So matod niya nga langko pa sila sa pagtumbok sa responsable. Sir, pagkakaroon, wala pag-intay na dakpan, sir, kaya padayon pa ang pag-ibig sa karoon, kuha sa mga footage sa mga TV. Sige pa, kuha CCTV. Oo, lapit pa, kaya wala may CCTV sa area, wala likod dahil. So, kaya makita atong kuhan sa area, kaya wala yung CCTV. So to siya sir, gilabay na lang to dito yun to siya lugusa. Wala pang ito ma-determine ang mga anak, sir, kaya i-autopsy po man ko ang kung sa'yo cause good sa date pa, kung napatay pa sa mga samad or i-rape pa siya. Pero wala yun nakita dito nga iyang mga salina sa dool sir. Oo, wala lagi mga ang kanina niya, wala lagi tayo nagkitaan sa mga sinilas, wala sir. Posible, gikan to balay, yun niya, tuwa dito ang mga salina, gidaan na lang to siya dito ka, anak. Pagidni ka, kabag ano sir, kaya pa ma-determine yan. Moto, Radyo Man Attorney Ropil, ang pinakalitis nga pamahayag sa atong kapulisan, siya si Police Corporal Robert Habo-Habo sa Bugo City Police, pero ang investigator on case ani si Police Chief Master Sergeant Ryan Alarde, no? Pero di pa katubag si Police Chief Master Sergeant Ryan Alarde tatang tawag sukat pa kagahapon ato ni siyang gisigiyag tawag Radyo Man Attorney Ropil, pero dili niya tubagon ang iyang cellphone, no? Atong nakuha po ang iyang contact number para ma-direkta na to siyang mapangutana. So sa pagkakaroon, zero pa, nahog pa og blankol pa ang atong kapulisan ron sa bugo nining responsable nga nihimo nining maong krimen. Sa atong video o sa atong picture, makita na to ang pag-iyagap in town sa inahan nining maong biktima. Okay, Paul. Yes, Paul. Standby, Paul. Ako kang balikan karong nga totod. Atong nakunta karon ang iyaan. Nining maong biktima Radyo Man, Paul. Ako kang balikan karong nga totod. Standby lang ko na diha, Paul. Okay, desto nga linya mahigala si Catherine Arminton ang iyang iyaan in town. Nining maong biktima mahigala atong tagano kapag tagadro nga butaga. Lahat ng tanong, straight to the point. Catherine, live taron sa DYHP Aramin Cebu among mga pasubo no sa inyong banay in town ining hitabo karon karong kabuntagon. Yes, sir. Good morning, sir. Oh, ikaw untoy nag-post no, permiro gyud nag-post sa pagka-missing sa bata. Yes, sir. Ako to, sir. Oo. Unsa man hitabo nga kanana nakabantay ka na missing ang bata nga wa na mauli mo tong imong gi-post sa social media permiro? Wala, sir. Friday night, Friday night, sir, na ang nakakita ko sa kulig agaw na which is ang inahan sa bata na dito sila o police station. Then dili pa man dahil na i-declare na missing kay wapay 24 hours guro or unsa. Then to answer napoy dagang fiesta ato na time, so basin na possibility ni kuyog lang og barkada mo wala na uli jud. Oh. And then pag ugma na sir, kani iyang mama sir is bugtong anak manggod ni, so walay laing isuon. Aha. Then wala na po'y mama magpapa. Okay. Asa man ang papa aning kuan? Kuan ako sir na kanang ni konson ako na wala pa daw na uli. Then niingon ko nati pag-post. Ingon man siya na untaon daw niya pag-post. Then ingon ko sandi ko og picture itag ta ka kay at least sir if ever magani og asa man siya na ay makakita mas sayon para sa amo na matrace, di ba? Oo, then mao na to sir buntaga. Then paghapon ato na discover siya diri ra po din sa ilang duol. Walking distance ra kayo. So, okay. Kisa na may nagpahibaw ninyo nga na nakadiscovery aning kuan bataa? Naa daw nangumpay sir, nangumpay para nagtugway sa iyang kanding niya. Niingon na naa daw patay lawas dito sa babay, which is naked na ang babay. Nga mo to nga mga tao nag-abot-abot, pero awahin na kayo mi. Ang mama ining bataa mo ni si kuan, kisa ni Mabel?
Oo. Ang iyang papa? Ano niya nag-una dito? Ang iyang papa si Junior Royo, sir. Oh, naapod iyang papa diha. Ang iyang kauban diri, sir, siyang kanang stepfather ba? Ah, okay. So iyang mama mo naa, kinis Mabel na diha? Sir. O, napo diri ang iyang stepfather. Oo. Pwede na ito mahinabi si Mabel? O, pwede, sir. Nadiri, sir. Ah, sige ko no. Hello. Attorney. Hello Mabel, probida kana na ang among pasubo taon ninyo. Nining hitabo karon sa imong anak sakit kayo ni, nakahibaw mi dili lalim sa among mga pasubo. Kini ni ang kini ba tao sa may pananghid niya paglakaw niya ni gikan sa inyong balay. Kanang gikan na siya og meeting sa purok namo, attorney, kay yos man siya na slay meeting, so mga hapit ng 7:30 kay ang sunod pud mag-meeting kami, ni chat ko sa iya nga kanang asa na ka kay kaon na din he. Unya ningon siya nga pauli na ko. Moto nga taud-taud naabot siya dayon ni nananghid siya sa ako nga iyang bagton ang iyang uyab si Balsi diha sa may Kantikson. Then pagkataod-taod wa man jud siya nabalik, ni chat ko sa iyang uyab nga asa man mo day nga wala pa man mo na uli. Moto niingon sila nga na birthday sila adto sa Medellin. Okay. Nya mauna to nga magsige man jud pud ko na sila og monitor og magsigog update sa ila og labi nag di pa jud mauli unsa nang orasa. Oh. At time nakatog jud ko kanang magkapoy akong lawas, wala ko ka-chat sa ila. Alas 4 sa buntag na wala pa man akong anak. So ni-chat ko sa iyang uyab nga wala pa asa pa man muday nga wala pa man sinikay diri. Iyang giingon nga 12 kapin nauli na sila naghatod sa motor, then diya sa karsada kay siya iyang balay padung man dito sa may Fairbank at man sa Dilarama kanang Gibara compound. Nya kami sad padung po diri sa Pikas nga kuan. So nagbinuwagay sila. Unya paglingi niya nakitaan pa jud niya ang akong anak nga naglakaw. Na nilingi pa gani kuno niya ni babay. Wala pa jud, wala na sad sa kabalik og lingi. Na unsa to? Mo to nga nang gipung na sa siya nga wala sa jud si reply akong anak sa iya. Unya og maadto na siya, dili na siya mauli, sir, kay muchat man jud na siya. Di man jud mahitabo nga dili siya mo update sa ako ug asa siya kay ako man sang inyo nga i-update jud ko para di ko mag-ulin taon ug asa ka. Oo. So atong karuhon Mabel. Pila na ka-chat, pila na wa lang Japon, wa gyud reply. Oo. Nya mo to nga kuyawan ako kay di man jud na siya inana. Ya wala pod ko naghuna-huna og dautan ang ako lang nga maintag ni uban lang og amiga asa. Nya mao man to nga nagtambay mi diha sa tambayan, duol ra jud kayo ang nahitabuan sa iya. Moto na amay ni Shagit nga nagkagubot ko no, moto nagdagandagan in town ko dito kay kulba na kay ko, sir, attorney. Iya moto pag ato nako bisag lain na kayo iyang naong di na mailhan pero kanang bisag baho na siya. Ako jud kang nakuan nga ako siyang anak. Sakit jud kayo para sa ako na tapos sa iya. Hindi na ko anak. Oo. Pastilan. Kini niyang usa nga adlaw man to meeting nila sa youth. Kay youth man sa youth ni sa barangay o sa simbahan. Kini mong anak. Sa barangay at attorney. So youth sa barangay Gairan. Friday attorney mga 7 anak. 7 sa Captain. 7 sa kuan. Kana na ang gabi Ang sa attorney? alas 7 sa gabi anang Friday. Oh, nag-meeting sila. Oh, okay. Unya mo to nga nananghid siya sa to pa katapusan mo nagkita sa imong anak Friday. Oh, Friday ko ni chat kay paulion ako siya kay doon raman po ang meeting. Unahan naman sa among balay. Okay. Chat ko kay ako na siyang pakaunon. Oh. Taod-taod mo to na uli siya. Pero wala siya nananghid nga ma-birthday sila kay di man jud pud kumusugot kay layo kayo unya magmotor sad. So kanus ama mo katapusan nagkita? Wala na sila taod-taod na wala na balik. Mo nga na birthday di ay. Oo. So kanang Biyernes mo na katapos ang adlaw nga nakita mo sa buhi pa siya?
katong pag Friday mao jud to. Okay. Then kapin. O mo to'y kitapusang panahon nga nagkita mo. Oo, attorney mao to. So ingon lang siya nga kanang mo adto sa isang uyab pero wa siya mosulti nga ma-murder siya. Oh, ang iya nga bagaton ra kay ari ra man pud na sila gud sa amo. Oo. Kining iyang so kining imong anak okay naman ni karon kay madawat man nato ning naning mga sitwasyon sa mga bag-o na panahon. Atong gihangop nga kining imong anak usa ka tumboy gid ni. Bisexual attorney. Oo, so doon na siya uyab mao ni si Balsi ang iyang uyab. So Oh, si Balsi, oh. oo. Kining motor nga imong gimension kisa may magdain ning motor kay kinsa man ning motor? Sa iya pong kaila attorney nang huwam sila. Okay. Kining imong anak may mag-drive. Oh, siya. Okay. So wa sa mosulti nga mga adto sa mga birthday sa Medellin, no? Nya kinsa man kuno ilang adtuon sa Medellin kag kinsa man kuno birthday ni? Kanang classmate sa iyang uyab. Nya, Aha. so, upat sila kabuok nangadto. Dubali duha ka motor ang ilang kuan. Upat sila. Okay. Kining imong anak nag-eskwela pa ni kini si Juan Janel? Oh, Usa man siyang graduhan ni siya, Mabel? grade 10 in town attorney. Graduating jud. Oh, grade 10. Sos Ginoo ko. Pila man kabuk anak nimo? Tulo. Siya mo ay kinamagwangan? Siya nga na ikaduha grade 8 niya ang usa kay grade 2. Oh. So kini ni ang moto nangadto sa Medellin kay birthday sa iyang classmate anang Biyernes mo toy kuan. So nanang Biyernes sa kanana ang gabi alas 12 sulti siyang uyab mo na panahon nga nauli sila na nagbuwag sa alas 12 sa gabi na. Mga 12 na. So Saturday na siya kay midnight naman. Okay, so ilang giuli ni motor nila daan di ay? Ilang gihulaman? Oh, giuli nila nga. Pag uli nila nigawas sila sa highway. Moto buwag na sila dito. Kay Oh. dili man pud kayo tantong layo ra ang balay sa iyang uyab o sa amo. Okay. So at least kuan na yung uyab. So ang kini imong anak naglakaw pa taon usa may kalayon pa ning lakawon. Gigikan anang iyang gilakawon padong sa inyo. Pila ka minuto pa man lakawon? Walking distance ra jud attorney mga siguro di kabot og mga 2 minutes ana no. So sa ato pa nahitabo ning krimen da nahitabo ning lugar nga naa sa nakitaan doon sa inyong balay da ini. Doon na jud attorney. Pero ang nakadepensya kay nay daghang mga kahoy. Nay mga libon ba? Oh. Unya naasa joy driver sa sikan nga dito na to sa among tambayan kay hayahay man dito. Dito siya natog kabati siya jud sa syagit sa akong anak nga nisampit og papay og mama Mabil. Kabati siya nga ako siya gingnan nga nganong wala man ko nimo giadto nga nakabati man daw ita nakabati man ka nangasamad man pud siya mga hubag iyang kuan kay na hubog pod na dusmo ba saka to siya na kuan o wa siya ka kuan Kay doon naman sa inyo kung walking distance kung doon ay syagit posibleng madungog pa ang syagit ani. Siya nakadungog ug ang ugangan ako mura siya kabati og tingog sa akong anak pero naman gud akong anak murag siaw ba. Oo. Kita na manampit og manawag og ngan kanang kuan na bitaw attorney. Oo. Walang pod kinsa mo poy magtahok ang taon oy. Oo. Usa man niyang gibagtasan kalsada ni nga maagian og four wheels? Highway. Okay. So kalsada ni. Oh, O nya kining niya lugar nga di nakita niya batay lawas mga unsa man kalayon sa kalsada mga pila ka dupay gikan sa kalsada. kilid ra jud sa kalsada attorney. Uy. Nakaw lang kag mga 10 steps or less o ana. Uy. Mura man siya og naay bato bitaw mura siya medyo bakilid pero di kaayo. Oo. Nya na siya imburnal nga napuno na bitaw siya sa mga kanang mga katay nga mga tanom, mga sagbot. So doon lagi rin ni kayo? Tuol ra jud attorney, luyo tambayan na mo. Naara jud diha, unahan ra gyud. Okay, Nangita mi nadto sa iya. Kuan jud akong kuan nga murag naagyod dito ba? Murag na kay kwan. Feeling na ako'y guts nga murag naara jud diri akong anak. Mm. Usay og mo nangita mi sa iya, nananaw jud ko sa katong mga sagbot dito nya. Siyempre makuyawan jud ko naagi kausap
nga padung ko sa City Hall kay akong giadto ang CCTV sa may traffic light sa Fairbank kay nang masin nga makit-an. Nihatid jud ko nga kanaugon jud ko didto nga side. Nya ako lang gibaliwala ba kay siyempre di ta magkuan og maoy nahitabo sa atong anak. Pero gyud ay siya dito. Naay mga balay sa duol? Anong nahitabuan? Naa attorney sa kilid jud sa nahitabuan pero mga tiguang ang naa murag mga bungolon giadto bitaw to sa mga pulis o man sila'y then labang sa daan naa say mga balay then Kung moingon tag gabi siya na uli, nabay suga ng lugar na diha? hayag kayo ang nahitabuan attorney na ay pusti dito sa nahitabuan. Uy, Grabe ka hayag jud. pagbuwag nila sa iyang uyab, wa sila yung mga nakitaan nga mga tambay o laing mga tao nga nasa dapit diin sila nagbuwag? Wala na daw mingaw kuno kay nilahos man sila pa na ilon. So pagbalik nila nangutana ko kay kasagaran diya sa Imbornal na may magtambay nga mga kaila ra pud sa akong anak sila nga namo. Wala jud kuno mingaw as in ya. Kanang pag naaray katong nag-cellphone nga mo ay nakakita sa akong anak gani agi kuno na siya nakit-an jud na bitaw ti ni agi mong anak mga inana orasa. Nakita ko ni tagad pa gani kuno sa iya og sana all kay katawag man adto ang iyang uyab. Oo. Nga mo to nangutana ko nga wa ka kabati dong og naabay syagit sa kanang babay. Wa sa daw siya kay gapupo siya dito sa iyang cellphone. Nya medyo layo naman sad ang medyo layoon ba. Pero kung wala lang to siya ka istorya sa cellphone, makabati gyud siguro to siya og naay ni syagit. So, kini ni ang kung magutong tingala mo to kay 15 years old man guning bataa. Kamo pwede gyud ninyo i-mention no, pero namoy gidudahan kinsa naghimo ani? Wala pa man attorney. Oo. Walay mga kuan diha Okay pa sila. Why kontra ning imong anak? Wa jud attorney may daghan jud kayo ni siya. Friendly kayo ni siya kay jolly man kayo ni siya nga pagka bata. Daghan kay ganahan sa iya ba? Oo. Oh, so why kontra wala po yung mga grupo din nga ibutan ta murag mga adik-adik nga grupo nga mamarigla? Naa siya mga kaila nga mga lalaki, di punta ka kuan kung gamit po ba na sila, ana. Oo. Kining ang cellphone sa imong anak nakita ra? Wala man siya cellphone attorney sa iyarang uyab. Okay. Siyang uyab ra. Wala ni siya kuan kay murag kuan kana na ang do na bay nasuko baka niya o do na baka ni di pud maingon nga dunay karibal baka dunay kakuan. Wala man attorney, wa sa jud ni siya kaaway attorney, wa gyud. Puros jud niya amigo o amiga ang mga tao dire. Oo. Kini ni ang ato lang ning ako kang pangutana ani sakit ning ako mga pangutana pero sa unta man nga aron nga ato lang ning makuhaan og justisya gyud kining mao nga sitwasyon. Kada na ang pag-adto ninyo kagahapon naay nakasulti ninyo nga naay na patay nga nakita mo tong ni adto ikaw mismo ni responde ka dito kaila gyud ka nga mao nimo anak. Kay kulbaan naman kay ko pag abot ako dito ako gawas sa katong nagtugway og kanding ni urong pa mi kay murag mingaw man ang daan niya pag ingon nga naay kuan patayng lawa sa mo to nagsyagit ko dagan ko dito basig mauna ni unya pag ato nako paujud akong naturni nga walay sapot akong anak. Sus Ginoo ko. Nya mo to baho na siya ako jud siyang gigakos nya daghan sad kayong nagpakuha ko og habol kay luoy lagi kay tan-awon daghan sang mga bugatang ba nga ma-mixture food. Musra baya dayon. So kini mo anak hubo wala diha sa daplin ang mga sinina? Wala na diha wala makitaan? Wala jud nakit attorney. So posible ay bisag giunsa sa pulis diri wa pa man unto nasuod ang katong suok-suok. Oo. Pero naay chinilas sa may Imbornal nga black man yan chinilas nga naay red. Unya kanang dili pud sa makita nga iya ba jud kay nakatalikod man. Nya dili man pahilabtan. Oo.
Okay. Kung wala na mo nakuan og iya ba kay og naatoy red makailaman jud pud mi sa iyang sinilas. Pero ang mga sinina wala jud. So ang imong anak nga imong nakit-an kagahapon, white sinilas, wa na tanan sinina. Wala jud attorney. Wala jud. Ginoo ko. So niya ang mga sinina pod wa pod makit-i diha sa palibot pa. Wala attorney. Ikaw na may nagpakuha og habol nga kining giputos na nighabol. Ang sa attorney? Ikaw na to nagpakuha og habol kanang giputos naghabol. Ako attorney, ako kay luoy man kayo tan-awon. Okay. Pila man ka samad ang naa sa imong anak? Wala man ko kakuan attorney basta kay iyang naong dili na jud siya mao. Nya mura siya ni burot jud sa daghag mga murag nga black eye ang iyang diri sa mata. Unya iyang paa mura siya naihiwa. Unya niingon to ang pulis nga tungod kuno to sa niburot na ya nainitan maong nainadto. Nya wala na siya iyang liog ato ni murag wala na dili na bitaw makita. Sa baka to gipitlo kay murag lagom jud diri nga part padung sa iyang ulo. Oo. So bisag wa nay sinina imong anak, bisan og white sinilas wa tanan, giunsa man nimo nga nailhan nimo dayon? Ngano nailhan man nimo dayon nga mao ni imong anak? Bisag lain iyang naong attorney ako jung na feel nga anak ako jung anak kay murag iyang legs then pagkita nako sa iyang singsing. Mao iyang singsing. Oo. Okay. So ipaubos og autopsy ning imong anak sa pagkakaroon na autopsy na ni kaghapon or wala pa? Murag karon pa man guro attorney kay wala pa man ang doktor. Okay, so asa man ang iyang patayang lawas karon, Mabil? Tuwa pa sa kuan attorney sa ospital. Ato sa Mortgage Hospital? Oo, kay opopsihon pa man. Okay. So, pastila, no? So, kinini ang wa ni siya ikuan, malibog magutaw, siya naghimo ng krimen, kay walking distance naman ang iyang, di sa nagbuwag sa iyang uyab, lugar, unya, kanang kalsada, walking distance sa padung sa inyo, so, kung doon ay krimen nga nitabo, di na ni mahitabo sa lugar, unya, ano, wa po ng mga sinina, gida ang mga sinina, wala unsa makililibog kayo ba? Mao lagi attorney. So posible ni nga kuan. Kay wa man siya kontra gyud. Maayo man ni siya jolly man ni nga kuan. Tingali parigla lang siguro ni. Ang sa attorney? Basig parigla lang ni. Ug doon mga bugoy diha. O basig inana attorney o yan natripan lang jud or inana ba na timingan o giplan no na ba inana? Oo. Tripan or kana. O ba siya magdumot nga kontra, ka mo siya kontra. Wa po siguro siya di po ni love triangle, kaya wa po siguro siya karibal. Wala man attorney. So tripping lagi ni siya nga kuan. Posible. Ay mga adik-adik sa inyong lugar? Ha? Na ay mga adik-adik diha? Wa sagdo kay ba attorney pero basig naa wa mapunta ka sure og kuan. Oo. Sige lang among pangutan-on lang sa mga pulis ani unsa ilang mga dugang lakang anis pagkakaron, no? Aron nga kakuha ta gustisya ani kay di pud lalim na sa imong side in town. Mao gyud. Okay, mo graduate naman taon na siya karon. Asa man na mag-eskwela sa Gairan High School? Sa NCCI attorney. Oh, unsa man tay pangandoy niya sa ang kinabuhi nining imong anak? Gusto lugod siya magpulis. May mo siyang pulis. May mong maestra. Habang yun na natuwa. Kaya, nagkakita siya pangandoy attorney nga. Kung magbalampuon siya. Hindi kong imuan og balay. Sa inyong katapusang istorya, wa mo magkakuan? Wala siya magmirida? Wa siya manugon? Wala man jud attorney, wala ra. Mo anak ra man na siya nga akong anak ra gyud nga akong magtun si Balsima. Asa man kami kay basta manudlay na siya. Mangutana man jud ko kay mo. Laka mo gawas man na siya. Magbagat ko ka Balsima. Anak ra jud pero katong matay murag wa kay ko ka focus sa iyang naong wa na ko siya na kuan ba nga natutukan murag taphaw lang nga asa man day ka anak. Okay. So sige, Mavil, no? Amo ning i-follow up og ang atong kapulisan sa lamang mahinabi pod ani aron nga tong i-follow up ning maong kaso in town diya sa inyong lugar. Salamat sa paghatag panahon namo di sa DYHP. Salamat po, attorney. RMN Exclusive.
Alas 7:08 na unya taud na siguro tong uban day nga tong paningkamutan o makakwanta. Gato ning imbestigahon mga sugiting paminaw og mutabang ta sa pagkuan ani unsa itong mga impormasyon nga makuha ani. Niining kuan 15 years old. Posible ni day ngay wa na may gisulot nga kuan. Ang investigator to pangutan og dugang mura magog atong strike og pangutan mama maluit ta ba? No? O ba ni kuan kay kini posible na naghilabtan eh. Kay babae man eh. Bisa pa yung kagtumboy ni. Pero babae ni siya. 15 years old. No? In fact, ang picture ka na ini-indikin, babae mo siya kuhan yun. So, posible ni gitripan ba ka ni kung sa ba? No? Pero naara doon na sa ila. Kining maong kuhan. Hitabo, ato i-check may gala kay nastong linya karon ang atong hippie. Si Police Lieutenant Colonel Florindo Laudi Fajardo. Atong hatagag pagtagad din mga orasan. Lahat ng tanong, straight to the point. Colonel Fajardo, may buntag sir, live taron sa DYHP RMN Cebu. Buntag, sir, Attorney Rupil, sa atong suking tigpaminaw. Oo. Colonel, kumusta ang kumusta ang tao ning atong panghitabo sa Bugo? Doon na nabay lead ang kapulisan or blank wall pa ang atong gitubang? Nining 15 years old nga kamatayon karon. Sir, so far, sir, last 2 a.m. today, nag-backtracking ka, sir, sa CCTV. And fortunately, hello, sir? Yes, sir. Go ahead, sir. Fortunately, sir, ang kuan, sir, is may tindahan dito dapit sa crime scene more or less 50 meters, siguro, sir. Nahagip siya, sir, ang suspect, believed to be, na mautoy suspect, sir, kay, ano siya, sir, 30 minutes after the incident, nibalik, dali-dali siya, sir. And, ang semblance niya, sir, connected po from that area dito sa ato ang kuan, sir. Gi-connect na mo, sir, sa ana nga, sir, diri na sa adjacent area sa ato man, sir. Kuan lang, sir, ang problema lang taon, ang katong nakuha dito sa ato ang kuan sa mga investigador, ang iyahang bitaw, sir, output is pixelated, sir. Oo. Sir, naningkamot ta, sir, no? Oo. Ma-hands ni nga kuha, sir, sa CCTV. At least na ay and then di-backtrack na to diri, sir, sa ato ang command, sir. We're very thankful sa ato ang city government. Nagdali-dali siya o sa makita gini mo, sir, ang suspitsado. Very cautious unya kung nay mo agi nga sakyanan tago. And along the way, sir, paspas iyahang galakaw, sir, no, makita sa mga landmarks nga building, sir. Unya karon, sir, nag multitasking kita while waiting pod, no, sa ato ang forensic, sir, nga mo examine, no, si Dr. Sator this morning man ang commitment sa ato ang taga crime lab, sir, nga i-autopsy na gyud ang cadaver sa victim. Oo. So, amo ni gi-follow up karon, sir, actually. Hopefully, sir, kining CCTV inyo nakuha, makahatag yung tao ni lead na to, aron masulbad tao ng problema, ha? Yes, sir. Ang kuha magod sa ato ang command center, sir, mo ni siya. Wala, sir, ka-side view. Wala pa din frontal, sir, ba? Okay. Wala pa siya papunta. So, makita na to, sir, nga ang suspect, sir, dili po ta sa ingon nga isa ra, sir. Oo. Ang suspect is taga-diri ra sa area na to. Oo. Taga-diri ra, sir. Okay. Muna among kwan, sir. So, amo ning gipaningkamutan, sir, nga na ma-identify na to niya ato king gihangyo pod ang mga katawhan, sir, na mo abag ani, sir, kay I always keep my mind to put the shoes sa pamilya sa biktima, sir. Bitaw. So, kamot ta, sir, nga tagaan ni o justisya, sir, ang pamilya sa biktima. Oo, yeah. Okay. So at least, sir, kung pixelated ng mga nakuha uban, naabay equipment ang atong PNP nga makapatabang ta, for example, diri sa ADG or sa dapit na mga units nga naaslay equipment nga makatabang pag-enhance, ana? Yes, sir. Amo pang gikuha ang raw data ani, sir. We will amo ng, sir, no, ato ng options nga magpatabang ta sa expert, sir. Kay kung makita nimo, sir, makita nimo iyang silhouette same time sa iyang nga may aryo sa, sir. Batanon pa, sir? Batanon pa ang suspitsado. Or maybe we can tap some schools nga naay mga equipment ani
or mga experts din ha nga mga Yes, sir. We will evaluate that alternative, sir, no? Actually, we very welcome kayo na siya, sir, no? Oo. Naningkamot kita, sir, niya. Karon, sir, i-connect na to, sir, ang mga business establishments na namin na-identified. 8 a.m. pa man good mo open, sir. I will speak to the concerned managers na basin makatabang sila, sir, makakuha mi o captured footages para at least kung tanawon magud nato, sir, sa time lapse niya, sir, is nakuha na siya, na discover ang patayng lawas is kahapon lang, sir, no, alas 3 sa hapon. Oo. Yeah, kung imong i-evaluate ang iyang pagbiya, no, sa iyang katong uyab po, sir, atong nangwala man to sila motor gikan sa isa ka birthday party sa Midillian, hapit ang alaunas kadlaw, Sabado pa na, sir. Oo. So kuan gid siya, sir, medyo taas-taas na gid ang iyang kana bitong bakante, sir, no. So that's why tanan nga option, sir, we amo nang gina-assess pag-ayo no tanang circumstansya aning that will lead to the immediate resolution of the case ani. Oo. Sir, diri sa Bugo. Pag-check ninyo, pagtanaw niyo patayng lawas, sir, naa na ba sa state of decomposition, sir, or wala pa, or nisugod na? Maingon ana gid, sir, kay bloated na siya, sir. Oo. Bloated na siya. And then physically di pud maghuwat kita sa official result, sir, no, sa autopsy. But obviously sa walang side, sir, na ay di mi ka determine if it is half wounds or stab wounds. Like sa mad, sir, no, sa paa o diri sa kilid. So pila ka mga samad inyo nakita sa lawas, sir? Duha, sir, ang very sir, hearing duha. Diin man yung duha ka samad? So wala, sir, ang isa sa paa, hindi ko masayop, ang isa mo diri sa kilid, sir. Kilid. So most likely ang proximate cause of death ang samad sa kilid. Dili sa ko maka-determine, sir, no, unless otherwise ang official gid nga kuani sa ato ang expert, sir, pag-determine ana sa autopsy gid, sir. But rest assured, sir, no, the moment nanagid ang official nga result, we will update like you, sir. Update na mo, sir, para po makahibalo. Labi na gyud ang pamilya sa biktima, sir. Bitaw, sir. But based on your initial investigation, sir, makita ba nga murag, are there indications that the victim was being raped prior to the incident, prior to the heinous incident, sir? Tanaw na to, sir. Considering that wala na maikuan. Sir, eh. Oo. Wala na siya sa plot, sir, no? Oo. So kani siya, sir, gi-kuan gid siya, sir. Gi-interesan ni siya. And then to confirm that kuan, sir, is muna atong ipaabot, sir, no, ang arrival sa. Oh yeah, we will wait for the result of the autopsy, yes, no? Yes, sir. But for this, sir, as soon as nanay resulta, sir. Usa kay kuan, sir, panalitan og ma-autopsy karong buntag. When can we possibly know the result, whether the victim was being raped or not? What's the timeline? Sir, we will make a progress report, sir, kay ang ato akong provincial headquarters is nagulat po dani sa update, sir. Kaya mo gining gitutukan pag-ayo karon, sir. Okay. Kasi sa dayangang sa dani nga incident. Bitaw. However, we will not rest our in our part, sir. As I've said sa akong tao, sir, bahala nagkapuita. Yes, atong i-feel nga kanang ang sitwasyon pilya gyud sa biktima. Bitaw, sir. Nagilait nga Oo. So, salamat ana, sir. Double time yan. Tingali karon unsa man orasa ang schedule nato sa autopsy, sir? Karon. Morning man ang ilahang commitment, sir. Oo. Morning ang nag-wait me, sir, actually. Nga ang akong mga investigators, sir, full force me together with sa to ang mga operatives. May legwork na to nga ipalo up ang tanang sustansya, sir, no, nga lead yun sa identity sa suspitsado. But I think, sir, the doctor that would conduct the autopsy could determine right away kung naabay rape nga nahitabo o wala. Depende, sir, no, kay as I've said, murag state of decomposition kay bloated na siya, sir. Guro, sir, na ay mga signs na, sir, no? Dili po ko mo insinuate, sir, because I'm not an expert on that. Yeah, However, basta na resulta, sir, we will update you, sir, same sa among provincial headquarters, sir.
Oo. Kanang dapit sir nga Yes, sir. kanang dapit nga nakita nang maong 15-year-old in town sir, kaluoy ba sa taon 15 anyos no? Awaaw ba ng lugar sir or kanang okay ra ba kanang lugar? Kung tanawin mo siya, Mingaw? actually, ang gairan, sir, is makita sa whole. Doon lang siya sa poblasyon, densely populated na siya nga barangay. Pero ang sa iyahang, kaning sa crime scene, sir, no? Sa nahitabuan sa biktima, actually, doon na siya sa iyang balay, sir. More or less 50 meters among estimate. Pero, sa magian siya, sir, grassy portion siya, sir, mga kahagunuyan. Oo. More or less mga 1,000 guro, sir. Ang area. So na area gid sir nga medyo kuan kanang grassy portion. So, Ang ato sir ba mapasol ta kay kanang wa na magisinina niya namatay. Ang usay tan-aw nimo sa inyong initial investigation sir, diha patya sa lugar o diha gibinuangan or gipatay sa laing lugar diha gilabay. Wa na ang iyang wa may traces nga iyang mga sinina naa. that's why sir no kay gihiling sa ilawom sir sa mga kahagunuyan sir medyo hawa ng ilawom. So karon sir ang atong operatiba sir akong instruction is halughugon ug balik. Oo. Tignaay na look sir nga mga pieces of evidence na makatabang sir no ug unsa pay mga available ana sir. Hopefully mao na among gihimo karon sir. Kay hubo naman matod pa sa inahan nga kuno hinabi ka ganina sir, wa gyud kuno hasta ganin chilas wa gyud gani wikit So wa na hubo tanan lawas. Yes sir. So kung basihan na to sir, ang nakuha tong pixelated nga kuan sir is una is medyo lighter color ang iyahang t-shirt pasud nagdali pa sulod atong padulong sa crime scene ang trajectory. After 30 minutes is darker color na iyahang t-shirt. So we can assess sir possibly na dili lang na isa sir pwede nga giatngan and then siyempre babae sir nga dako basin o gigamitan o kuan sir something no we cannot we will not sir nga atong We cannot speculate as of this time, no? yes sir posible gisumbag or something ana sir dili lang kay isa sir Oo. nakita na to ni sir. Na ko rin nakita nga chinilas dito sir nga nagkaob. Wala pa lang kuno ukbasa. So ang inyong investigators kumusta man nakita na sa color gid chinilas? Yes sir, amo nang ikuan sir no, amo nang ikuantanan nga mga ebidensya sir. As I've said, alik ang area sir. Kay basin og naalay na mislok sir ba, na taligaman para amo sa ning ikuan sa Soko. Same sa tanan sir no, tanan nga mga ebidensya that to lead to the immediate resolution na nga kaso sir. Oo. As I've said, luoy kayo sir ang pamilya sa biktima. Considering sir nga tumboy ni unya kung binuangan na ni og usa lang ka tawo musukol ni kay lalaki man iyang kuan gyud ni, Yes no? sir, nya Tanaw nimo pila ka tawo ang naghimo ani? actually sir pwede na duha no? Pero dili ta ka speculate. Katuon kang isa ka instance sir nga nay nakabati ni Shagit. Oo. Isa ka possible witness. Ang problema man gud sir is pag-profile nato sa maong tao is kanang pirmi nga nahubog bitaw sir. Oo. Unya nakuan pa siya. Samad pa siya kay murag naumod guro tungod sa kahubog. Oo. So kung kuan pa lang ita guro to sir nga sakto sa panimuot guro kung magsagit dali ra gid ta tumakuan. But hopefully I know it's a challenge for us sir. Walay buguhanon sir nga mo allow ani nga mo pastro ni sir nga dili nato ma-identify ang suspetsado sir. Hinaot ba ta sir? No? Okay kini Yes, sir. pagkugid gyud nimo sir isipipis ka pulisan das Bugo sir ikagi manguo ani sir nga masulbad Yes, ni sir, yes, sir. kugid gyud ni Yes, mao sir. gini pinaka-importante. Yes sir. Oo. So kanang nakita nga posible suspect sir usa ka tawo pa na ang nakuha ninyo sa CCTV. Yes sir. Ang katulang among kuan sir is nag-usab na siya og t-shirt sir ba pagawas after 30 minutes. Amo lagi backtrack sir. Ang mga naagian niya kay gadali siya sir. Yeah, very cautious sa iyahang panglantaw niya mga building na mga sakyanan. So nanami mga na-identified nga business establishment sir nga hopefully lang sir no we are kanang optimistic na siya sir nga frontal gid siya sir. Oo, bitaw. Kay kini ni ang
Wala man ko hinabi naman ninyo. I presume that you have talked already with the family of the victim and circle of friends also. Yes, sir. Oh, wala ko ni kontra ni sir. Very naman sir, especially itong iyahang girlfriend sir. Oo, wala ko ni kontra ni. Wala sir, murag tama to sir no, posible sir no nga kanang Tripan. ba or daghan possibility sir no, daghan possibilities. Okay. Kanang siya naman lang kung usa sir no. Oo. Pag parted ways nila sa iyahang uyap na iyahang na nahatod. So wala ang among gitutukan pag-ayo karon sir. O bitaw kay kanang na ang mapasol ta ba? Diin magyud kaimo ang krimen diha gyud sa area ngano wa man diha ang mga sinina ang mga kuan, no? Or kung Yes, sir. dito sa layo gihimo nya diha gilabay, unsa man ning kalakiha? Murag makalibog ba? Posible sir no, daghang mga possibilities sir nga gisuntok, kuyapan, nya dito na lang gid sa video hilit no, remote areas nga kanang daghag sir sagbot kaning hagunuyan o tanaw nimo sir sa pictures medyo tago siya sir eh. Oh, medyo tago-tago na siya. Yes sir. Oo. Pero kini ni ang stilan sir wag malabad atong ulo ani bat sige lang makakuha tay dugang pa mga CCTV footages ang inyong Yes, sir. tan-aw. Yeah. Oh, Yes, sir. ang inyong tan-aw posible taga diha ra ang naghimo ining maong krimen. Yes sir, kay kung tanaw na to sir, para dili siya ma-identify mo to sir nga gi patay. Oh. No? So ilhan na ini sila sir. So ang motive ani sir, Assessment, sir. dili po ni tulis, dili po ni kuan, paligla ra gyud siguro ni. Mo na isa sa sir no, posible sa sir nga aside sa ilim no makahubog, posible sir sa drugas na sir no, kay hindi na mo ma-imagine sir no, nga for so long a time nga no ingon ani di sir sa normal nga tao. Oo. Kay kuan man kanang dili man po siguro tulis kay wa magani cellphone gani ni in town. Yes sir, gikan na sa okasyon ni atin birthday party sir. Oh, or baka rape gyud ang tuyo ani kay ilang kuan 15 years old man. So tingali naay nakakuan gyud kay bisag tumboy ni siya medyo itsuraan man sa gyapon. Yes sir, the big possibility gid sir kay wala naman tayo sinina tao ng biktima sir nga napalgan. Oo. Oo. Okay, so kini ni ang stilan sir no. Murag dako ning challenge gyud sa imong part sir. Yes sir, actually we're very optimistic sir no sa pag-abag pod sa ato ang mga kaigsunan diri sa Bugo sir nga amo gining paningkamutan sir no. Base pod hopefully ang kanipod nga official nga resulta sa kaning autopsy report makatabang po sir para at least later on sir ma-identify gid namo ang real culprit ani nga insidente sa pagpatay ani nga minor de edad sir. Kanang CCTV nga nakuha sir nga dunay suspect murag mi sud dito sa area unya ni gawas pod sa area. Mga unsang orasan na sir? Most likely mao nang panahon na nga namatay ning maong biktima kay kung atong tan-awon alas 12 sa gabi anang Sabado na, murag padong nabuntag Saturday na, mao to nag part ways sa siyang uyab. Unya Yes sir. Yes. di naman kuno mo tubag. So posible anang kadlawon diha sa nahitabo na maong krimen. Mga sir no nga padung na sir 1 to AM. Sa to pa sir pag mga pilay gap sa CCTV yung nakita sir pag sud atong suspect dito sa Kalibunan o sa paggawas. More or less estimate na sa tong investigator sir base sa time lapse sir 30 minutes sir. And then makita mong obvious kaayo ang actuation sa suspect to. In fact pag dawas is ni action pa siya o panigarilyo very observant siya. And then katong medyo mingaw-mingaw na ni action na siya o kuan sir kanang sibat sa lugar. So at least pagkakaroon sir lang sir no nga katong unang capture sir is pixelated dili lang sa high definition. So at least as of now sir we cannot say that the police of Bugo is still facing a blank wall. At least you already have a lead sa pagkakaroon. So yan sa Ginoo sir. Hopefully sir na maato gining ma-resolve the soonest possible time sir. Oo, kay grabihan ning hitabo sir oy. Yes sir. Kanang area dia sir do na ba yung mga grupo sa mga adik-adik sir?
Ang kuan sir, no, regular ang atong pagpatrolya sir. Naobserbahan when I talked to one of my mobile patrol sir, especially from the kaning may bank dapit mabni nga area. Na ay kuan siya sir, magpundok-pundok usay mag-inom, and then we have curfew time actually sir, magkandak o ina-intensify na to ang kaning pag-implement sa curfew ordinance diri sa City of Bugo. Mag-ano ni sila sir, magtalampag og dinaganay, malabi na og makakita nga magblinker. Oo. So, Oo ba? munang we will reassess our kuan sir, deployment base ani nga insidente sir no, helping po mga multiply kirigit sa barangay sir no nga nang tinabangay ni sir kinahanglan labi na sa mga batanon, labi na og curfew time kuan na gid sir no. So sa PNP no, to implement gid ani sir nga which dili lang kay tungod pa-intensify nga naay directive sa taas, but ika nga prevention is better than cure, no. Oo. So naningkamot ni sir no, sama na hitabo gini sa insidente sir by opportunity. However nahigamay rin noon nga lead as of this time. So sir, hopefully mahagip lang ta siya sir. Oo. So far sa crime scene, sir, chinilas tayo nakitaan. So far. Wala tayo laing pieces of evidence pa. So far nga ito na gather. Yes sir. Gibalikan pa nato karon sir. Nagtasking ta sir para malungkog ako gipakamangon sa ilawom sir. Oo. Bitaw. Kaya nga ito kung basigihan na nahimo ang krimen, kay kung panalitan dito sa layo niya diha gilabay, doon ay kapasite ang naghimo. Dako ang possibility sir wherein ang katong mga grassy area sir, more or less estimate nato sir no, mga 1,000 square meters siguro sir. Oo. Ang rough estimate nato. So medyo ano gid siya sir. Kung makita nimo gunang kahaguluyan sir, mo action na siya, murag mo mo sir, taas na mo gud siya sir sa ilawom. Murag mo action na sa space sa ilawom. Oo. Oo. Sige sir, salamat kay sa paghatag panahon nato diri sa DYHP sir. Yes sir, welcome po sir. Thank you po sa opportunity sir. At least ma-assure na to no sir no, ang pamilya sa biktima nga naningkamot ang kapulisan, ang kwerpo sa kapulisan sa City of Bugo. Inabagan po sa kuan sir, LGU na very supported kayo sir. Oo, at least mabita-bita ba in taon gamay ang paminaw sa kining pamilya sa biktima nga wa matug ang atong kapulisan, nilihok labot Yes, ani sir. mong problema. Yes sir. Dili na mo nilungan sir. Actually, amo pong gipaabot sir no ang gikan sa kaning mukandak sa autopsy case Dr. Sator sir, at least na napoy official report ani at mahuman sir. Oo. Sir, salamat kay sa paghatag panahon nato diri sa Thank you po DYHP. sir. Thank you po sir. Mayong buntag sir. Mayang buntag. RMN Exclusive. Ato may si Police Lieutenant Colonel Florendo Laudi Fajardo, ang Chief of Police sa Bugo City Police Station. Sa atong giatagan og kuan ng pamilya, importante mo na dahil nga muli mo, at least ba ang police mo tingog yun sama ni karon sa Bugo nga naningkamot sila, ha? Or kay bota di nila lim pag-solve ani problema, kay laliman ka may kailan na pasol man tani lima kagwa na gyud sinina. Wa na tanan nya chinilas na to nakitaan dito. Unya kumusta ka maintag makakuha og CCTV ang atong kapulisan, mga footages diha mga higala. Dugang CCTV footages kay matud pa katong una nga CCTV murag pixelated ba nakuha indiken. Unya I hope do na ta mga higalay mga makatabang ana nga ma-enhance kanang maong CCTV footage kay nakuha or panalitan diri sa atong PNP og do na baka sila mga units diri nga dunay capacity or panalitan sa mga tingali doon tay mga eskwelahan baka diha nga nag-offer in mga computer subjects, computer courses, tingali doon sa mga high-tech baka nga mga kwan, mga doon sa capacity may gala or doon ay mga experts nga magkatabang diha. Atong tabangan ni kay krimen ni mga higala dili lalim. Loy taon ta sa inahan may gala nga nakahilak atol sa itong interview. Ining hitabo mga sukin tigpaminaw pastilan. Matalinong talakayan, napapanahon at pinag-uusapan
Dito, diretsahan. Walang paligoy-ligoy. Walang bulahan. Straight to the point. Mas malamang usapan. Mas mabusising talakayan. Komentaryong mas mauunawaan. Straight to the point. Tata, RMN. Radyo mo nationwide.